Hawa! Agay! Kung ang sakit sa lutahan kanunay nga usa ka palasanon, di mailhan ka na sa arthritis o joint deterioration. Kasagaran kung magkaedad na ka, kinahanglan kini og kusog og paglahutay aron makagunit, mahimo ka na ni Artrisin. May under nature type 2 collagen at methyl sulfonyl methane nga makatabang sa pagpanalipod sa hiniusang kahimsog sa atong lutahan. Make the right move. Inuma ang Artrisin adlaw-adlaw. Mapalit ang Artrisin sa mga nagunang butika sa nasod. Importante nga pahinumdom ang Artrisin dili usa ka tambal ug dili angay gamiton sa pagtambal sa bisan usang matang sa sakit. Kung magkatigulang na ka, mas importante gyud ang active lifestyle. Pa, jogging ta pa. Sige nak. Klaro nga ehersisyo ug balanse nga pagkaon gikinahanglan kada adlaw. Ug pagkahuman og kaon, nagainom ko og Optin. Ang Optin adunay lutein, makatabang sa kahimsog sa mata ug makahatag proteksyon batok sa glaucoma, katarata ug hanap nga pananaw. Nindot yun kaayo ang view drip pa. Klaro kaayo. Mahal kang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Pakigbatok sa sayo nga pagkawala sa pananaw. Sa tabang sa Optin, ang kahimsog, klaro kayo. Mapalit sa mga nagunang butika nationwide. 93.9 IFM. Mapugnan pa rin! Idol! Idol! Tas bang imo blood sugar? Ato na ka may diabetes? Mag DTX 500 ka! Ang DTX 500 ato na kini anti-diabetic properties sama sa Charantine nga kapamubo sa glucose, Vicin controls blood sugar ug polypeptide nga parehong epekto sa insulin. DTX 500 highly recommended sa mga eksperto. DTX 500. Kulay si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugang tas kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag ko sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Fiktibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Pamali sa mga butika. Charm Fab Gold, bangkit, makabloom sa Charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangkit, makabloom sa Charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hi! Ako si Rona Almonia, 46 years old, taga Cagayan de Oro. 7 years na tang MX3 believer! Kaysa MX3, it keeps me alive and kicking. And syempre, ang MX3, tunay, natural, at original. And of course, proven and tested na gid ni nako siya. For 7 years na nakong gamit sa MX3. Dako kaayo ni siya gamit sa akong lawas. Dili lang sa lawas, kundi sa ato ang everyday life. Nagasupply siyang energy na. Naagi kay duga nga energy para nga mabuhat nimo ang imuhang mga task. And you know what? Nakasulay nako sa laing mga food supplements. Ug diri ra gyud ko sa MX3 ni Believe. Diri ra gyud ko sa MX3 ni Angay. So dili man siguro ko magdugay aning MX3. Dili po siya hiyang sa akong lawas, di ba? I feel an extraordinary with MX3. MX3, diri ko Believe. 93.9 IFM. Mapugnan pa rin! Idol! Idol! Serbisyong tinuod, produktong garantisado. Sayon ka istorya ug daghang ikatambag. Na Uno Plus nga kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad nga imong masaligan. Serbisyong swak sa imo. Bisitahan lang sa Uno Plus Facebook page.
Sa Uno Plus, kalidad nga imong masaligan. Serbisyong suwak sa imo. Bisita lang sa Uno Plus Facebook page. Diabetes, usa ka sakit nga lisod ug delikado sa atong mga lawas. Tungod aning pwede ka mamatay sa komplikasyon sa kasing-kasing, kidney, atay, ug uban pang mga vital organs sa atong lawas. Sukla nato ang diabetes. Mag Life Extension Vitamin D3 na mo. Rekomendado sa mga medical doctors. Mapalit sa mga butika. Gusto ba nimo mo kape pero ga-worry ka kay basig dili ka katog? Don't worry. Available na ni sa mga butika ang Vita D Plus Coffee Mix nga na ay vitamin D3 nga makatabang improve sa imuhang pagtug. Ang Vita D Plus Coffee Mix na may reishi mushroom ug mangosteen fruit extract. Vita D Plus Coffee Mix, may kape na ka, may vitamin D3 pa ka. Agay! Sakit kaayo akong tiyan! Dili gyud ko kalibang! Hala, luyan ni mo ga! Og delikado ana! Palit sa akong Super Fiber sa butika. Super Fiber! Ang bago nga produkto ni Life Extension Philippines na ay powerful detoxification effects gikan sa plant fibers, prebiotics og alkaline food. Likayan ang colon cancer paagi sa pag-inom og Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo pag yun, imnisad og Life Extension Vitamin D3 kada humanog kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines para sa mahapsay nga pagkaliban. Super Fiber, mapalit sa mga butika. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Idol! The original Koi Herbal Capsule! Ako dahil si Niesa Flores, taga Alaska, Mambaling, Cebu City. 51 anyos. Wala pa kanina magkuha yung herbal capsule, ma'am. Kasi may gipamatindi. Daghan, high blood, sisakit akong lipong-lipong ko. Karon ka, nakainom magkuha, ma'am. Kasi may kumusta man itong gipamatindi na rin. Dili na kayo kapoy akong lawas. Mga nga, kinalan dyan ko mo inom o koy para nga ma-relieve ako ang pamati sa akong lawas. Daghang salamat sa original Koi Herbal Capsule. The original Koi Herbal Capsule! Siguraduha nga himsog ang pagtubo ni baby. Lig-on ang kabukugan ug immune system. Pinaagi sa hustong nutrisyon ug D3 syrup for kids, mahatagan si baby og igong proteksyon. Sa D3 syrup, protektado si baby. Kalamay na lang ba sa kinabuhi ni Linda? Uy, nagsige na lang man ni siya glaag. Labihan na ka-successful sa kinabuhi. Unsaon na laman ko aniwa pa man ko'y nakabuot. Dili pa ulahi ang tanan para kanimo. Ayaw ikumparay mong kinabuhi sa uban. Labi na og sa social media lang ka nagabase. Importante, muliho ka sa kinabuhi. Sa gagmay nga lakang nimo kada adlaw, dako na naog agi sa pipila ka bulan. Buhata ang mga butang nga makatabang para kanimo. Ayaw kalimta ang proper diet, exercise, EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1. Mao kaniyang mga partner nimo aron makabot ang optimum health para ready ka sa mga bagtik na pagsubok nga moabot sa imong kinabuhi. May buhay sa makabuhay! Kasa sa IFM, kinasing-kasing at tabang, alang sa mga katauhan, sa kasakit o kalipay, ikaw among kauban. Kasa sa IFM, kiniyang kasa sa ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol ko FM. Yo! Sa bahay o sa biyahe, kahit saan mo magpunta, ikaw lang idol, araw-araw gusto kong kasama sa balita. Music, kwentuhan man o drama, sa IFM wala nang hahanapin pa. Mula noon hanggang ngayon, ikaw ang pinakikinggan, para sa akin IFM number 1. Sa balita at tugtugan, idol ko ang IFM. Sa mga drama at kwentuhan, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya po kasi, kaya ang radyo ko IFM. Ang idol kong FM, IFM, IFM 93.9 IFM. Alina, abli na nga tong panimay matag alauna. Panimay nga anda maminaw ug mohatag og pagtulunan. Dayon og lingkod na. Pause and listen to the stories. Buksan nato ang lain-laing panid sa mga kinabuhi sa tao. Dear IFM,
Feel na feel ang drama, maong di na siyud kapugnan. Dear IFM na sa radyo o sa atong FB page. Dear IFM, Dear IFM sa 93.9. Ang muhatag og kolor sa inyong Kaba sa kahaponon. panultihon. Ngakon kamo. Kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Ngakon kamo. Kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Ngakon kamo. Kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Ngakon kamo. Kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Ngakon kamo. Kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Ngakon kamo. Kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Ngakon kamo. Kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM. This song is brought to you by Sun Life, your partner for life. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
This song is brought to you by Sun Life, your partner for life. That song was brought to you by Pag-ibig Fund Multipurpose Loan. Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig. That song was brought to you by Bet88. Sign up now at bet88.ph and get up to 5% daily rebate on all games with no max limit. Bet88. Ibang swerte to. This song is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This song is brought to you by Artrisin Joint Supplement. Muhinay ang paglihok tungod sa sakit sa lutahan o arthritis. Mag-Artrisin. That song was brought to you by Pag-ibig Fund Multipurpose Loan. Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Ang muhatag og kolor sa inyong kahaponon, ang Kulay Duo, Kulas ug Aiko. .9 IFM. Mapugan pa ni mga idol, welcome sa programang Dear IFM on a Tuesday, July 29, 2025 mga idol. And mga idol, solo flight lang yan po yung kulasido mga idol. Kaya akong Dear, nag-me time pa siya mga idol. Nasa sa katong layon nga mangluwa. Sana all mga idol. Okay, so muna siya mga idol. So we're live na mga idol sa Dear IFM Cebu at the same time sa IFM 93 Cebu nga mga Facebook pages and then sa itong YouTube channel sad mga idol. Okay, karon mga idol, ang story ni Pilar, The Pilar Story. Buto ba mga idol nga kung kamugyod daw kuno mga idol, hala at the end. Matarbas ko mga barkada mga idol. Mga idol. Naiuban nga nito napaiuban mga idol nga wa nito pagsugod o nya at the end mga idol, nagmahay na sila mga idol kay kung sila gyud ang gidestined mga idol sa o sila na ang gidestined mga idol sa tadhana or sa panahon mga idol, of course mga idol, abuton gid mo mga idol kana kung single pa mo ng time mga idol duha, pero kung wa mo dili mo pwede mga idol kay tungod na mo minyo na mo sa usag-usa, minyo na mo na mo tagsa-tagsa ka pamilya. Mo na giingon mga idol nga minghoy na lang tana. Usahay mo gud mga idol, dili mo gud nato masabtan mga idol ang unsa bitay giplano sa kanato mga idol ba sa panahon ba, diba? So mo na siya mga idol. So lisod kayo mga idol nga usahay butan nato mga idol ang ato ang ang panahon or ang kahigayunan. Wow! Lisod kayo mga idol nga lisod kayo mga idol nga atong butan mga idol kung unsa gid ang gitadhana mga idol sa usa ka tawo mga idol. Mo na gitawag lang mga idol kung moha gid ang destiny nimo siya, kung naay tay mga idol nga makahuwat ka or dili gyud mo pugson ang imong kagalingon. For example kanang mao kamo karon mga idol, for example karon time college pa po, for example college or karon lang bago mo nag-uyab nya katan-aw ninyo mga idol nga kamugyo nya nagkabuwag mo nya kay tungod kay mga for example na po may mga lain-lain mga priorities nan karon mga idol kay so nabuwag mo, so of course kung mabuwag mo na may mga misunderstanding mga idol nan karon kay nangita mo sa tagsa ka mga partners kay tungod kay nagtuo mo nga ay basig dili gid kami nan karon nakikita mo sa tagsa nga partners mga idol, diya mo na-realize siya gid ay ito. So sa mo man ninyo mga idol nga naa naman mo'y bag-o kana okay ra na kung wala mo nagbinyo. Kung nagminyo mo mga idol di nga mahay mga idol. Pero na yung mga istorya mga idol nga bisan pa og
nagtuo mo mga idol sa usag-usang imposible na kayo nga magkamubalik. Pero gihatag gihapon sa kahigayunan mga idol nga magbalik ko mga idol. Nga kamong duha mismo baka pangutanaw ba? Kuyawa sa panahon no imposible ha. Oy, ana ba? So karon mga idol kaning story ni Pilar, ato ni kuyugi kinyo mga idol ato paminahon ang istorya ni Pilar mga idol. Kaya nga na kaingon siya nga mutuo bagdid mo anang kung kamugyod mga idol. Muna atong gitawag og Dear IFM Destiny. Sana all. Okay mga idol, atong oras mga idol una, 25 na. Kuyugi ko mga idol ha. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Oras hatod kaninyo sa Camel Sukang Puti. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. Sa MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be MX-Traordinary with MX3. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Problema sa balat? Mag-Guava Soap with tea tree oil. Nakakatulong upang maiwasan ang ringworm, kulugo, mabahong paa, tigyawa, dry skin, at marami pang iba. Ano pang hinihintay mo? Gumamit na ng Guava with tea tree oil. Bili na sa mga butika. Burnout, kakapoy, murag dili na mo function ang imong utok ug lawas. Kamakabuhay, adunay solusyon para ana. Sulayi ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1. Gihimo kini gikan sa puro ug natural nga mga sangkap nga magpabuhi sa imong lawas. Pinaagi sa tama nga diet, ehersisyo, sigurado nga makabot nimo ang optimum health para mas daghan kag enerhiya ug mas alert ka sa trabaho o eskwela. Unsa pa man imong ginahulat, hataw na sa kinabuhi kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1. Laban lang, go for health, go for life with EXL. Usa ka pahinumdum gikan kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay! Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Tested
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS 93.9 IFM. Mapugnan pa ni. Idol! Idol! Hoy, Madir! Kusog ka! Gani mo mang laban, no? Sa kadaghan sa akong gilabhan, murag malata na ako mga kamot. Oy, koreksyon! Dili na sa kadaghanon sa imong labhonon, kundi sa imong sabon gigamit. Kay gamit na ako, Cassie Laundry Soap. Gentle na sa kamot. Bulungtan pag yun ang iyang kahumot. O labaw sa tanan, dali kay makalimpyo. Busa kung doon na binukid nga labhonon, don't worry, Madir. Kay niya na ang Cassie Laundry Soap, ang reyna sa labada! Para sa mas limpyo nga linabhan ug mas humok kakamot, naanay new Cassie Papaya Laundry Soap. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Antonio Barba. Taas pala yung blood pressure, blood sugar, naabot na ng 350. Pag take ko na po Life Extension, Vitamin D3, bumaba na talaga yung sugar ko. Hanggang ngayon, normal na. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, dekalidad, potent, safe at siguradong epektibo. Aprobado ng FDA na may approved therapeutic effect. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga butika. Igala, nakakape na ka? Kaya mo na baka nga nibalik na og available na sa mga butika ang imong paborito nga pinakauna nga kape nga na ay vitamin D3, reishi mushroom ug kaning mangosteen fruit extract? Kini ang Vita D Plus Coffee Mix. Ang kape nga para sa ikamayong lawas nimo. Vita D Plus Coffee Mix. May kape na ka? Na ay vitamin D3 pa ka. Ang atuang immune system kusog kaayo kung healthy ang digestion ug limpyo ang atong colon. Ang maayong balita, naa na kita og super fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Epektibo kaayo sa 2 to 8 hours gikan sa pag-inom, mugawas ang giko na dili dapat nagpuyo sa atong lawas. Para sa mas maayong resulta, mo inom sa super fiber 15 minutes bago mo kaon pamahaw sa buntag o bago matulog. Ug ang Life Extension Vitamin D3 pag umanog kaon. Para sa healthy and good digestion, mag-inom kada adlaw sa super fiber. Mapalit sa mga butika. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni. Idol! The original Koi Herbal Capsule. Ako si Evelina Archibald, taga Siraw, Cebu City. Kana bitang pamatin sa lawas nga kapoy ka. Nya kanang imong diring imong batang murag hawi bitaw kayo. Mutik lang ko og koy. Nya kanang akong paditon nga kuan 3 times a day lang na. Nya balik tulo ka adlaw lang gani na. Kalos Ginoo makuha na. Daghang kayong salamat sa koy. The original Koi Herbal Capsule. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Nila Intinado, Puro 4, Valencia City. Dugay-dugay na akong ibati nga hanap akong pananaw. Ang finding sa Dr. Interregion kay kinahanglag operahan. Wala ko'y kwarta ibayad kay 30 mil man. Motor kong ingon nga, ginutuloy ko kung sa akong angay. Ipumarong na pagmasalamat sa makabuhay nga hindi tabangan ko na. Nga dili ko mabuta siya na klaro nagyod na ko. May nagyod akong pananaw. Kung kamoy na ay gipamati pareha sa kuha nga Interregion, dangop lang mo sa makabuhay kay moray makatabang sa atong kinabuhi. Makabuhay! Si Norvin Fuentes nag-anto sa sisayang liog. Nakoy sis diri sa liog. Ako jud siyang gipukusan og inom og Sed Panyawan capsule. Ni gamay jud siya dahil dili wala na siya kirot. Na ako mikaingon kay naa jud siya effect. Epektibo jud ang Sed Panyawan capsule. Norvin Fuentes, 37, sa Kanhulaw, Lapu-Lapu, City. Basta bukol-bukol, i-Sed Panyawan Plus mo na. Produkto gikan sa Sed Marketing Incorporated. Mari,
Naunsa naman yung anak na ako, magsigig hilak, murag dili komportable, matag-adlaw. Dugay na bitaw kong niingon nimo nga ilis din na ang baby diaper ngay mo gigamit. Ha? Diaper? Unsa may labo taon ana, uy? Dapat, komportable si baby og easy life para ni mommy. Switch na to Lampin Pants Baby Diaper. Mega absorbent, mega dry, day or night, last up to 12 hours. Hygienic safe ug baby skin friendly kay 100% cotton. Mari, mantayo sa si baby ha. Ari sakto. Hoy, asa man ka? Mamalit ko og daghang Lampin Pants Baby Diaper. Mega sulit na presyo ug mega kalidad na produkto. Lampin Pants Baby Diaper is manufactured and distributed by Mega Soft Hygienic Products Incorporated. Mapalit sa mga tindahan nationwide. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tas lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dear IFM. Idol, gusto mo ba ang tipo nga maglagot ka? Oh, shit. Muhila ka? O makakatawa ka? Andam na mong ihatag na. Pinagi sa mga sugilanon nga imong mabati, gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. 5 ka mga sugilanon nga maghatag nimo og lain-laing emosyon. Dili nato kaminusan kung unsa may kinabuhi nato karon. Kay kaning tanan hinaguan ni nato. Relax ka lang, idol. Og kami na ang bahala sa mga drama mo. Dinhilang sa Dear IFM. Paghahatagan og kinabuhi sa mga nabantog nga mga magdudula sa RMN drama. At tangi. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM na. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM. Kumusta sa tanang tigpaminawan ning tulumanon nga Dear IFM? Tawagan ko ninyo Pilar. 28 years old ug lumad nga taga Cebu. Ug nakasuway na gyud ko kung unsa kasakit kung ma-broken-hearted ka. Ug mao ni ang akong sugilanon. Human ko nasakitan, nakailan ako si Mateo. Ambot ko nganong parihas man sad mi nga broken-hearted sa liyang nagkaabot mi. Ug kay parihas lagi ming nasakitan, dali raming nakasuod. Congrats day, Mateo. Nagbunga gini yung kugis trabaho. Thank you. Pero swerte lang ko sa kong team nga mga supportive kayo. Mga na-close na mong deal. Pero, mao sila lagi. Patay sa kislawas ng iyong trabaho, uy. Mura mo makailag bakasyon? Kung mo bakasyon ba ko, makuha nga na akong time. Aron, makuha ang deal. Ikaw na gyud. Huwag tayo lining mo. Mga ambisyon na ako nga magdato. Huwag na mas Tintin. Ang trabaho na lang akong fokusan aron akong malimtan si Tintin. Hala no? Parehas lang itag mga strategy. Ako sa bitaw. Wadwad sa trabaho, uy. Aron malimtan akong kabuang sa akong ex-boyfriend. Di ka po mas kukog hinilaksod sa akong kwartugod. Unya, ang akong naani,
Paingot agad sa ilong o kalabad sa o. Aw, nakatabang man sa dinon akong sipon kay magsige naman ako nga og malimot ako sa akong problema. Pero mas kapag yung hunahunahon ng sakit sa dughan kung biyaan ka. Ikaw, muto pa ka Destiny? Sa una, nagtuo magani ko nga siya nang akong soulmate. Ang muto sa giday ka soulmate sad? Sa una lagi. Pero, karon, ambot. Murag, wa pa tingali mataw nga akong soulmate. Mabot tingali akong Destiny kon, magkango-kango na ko. Di ko mutuwa na eh. Sa imo kagwapa? Sure ko nga next month, doon sa kay boyfriend. Pag-sure, uy. Mubakasyonan ako ng uyab-uyab, no? Kay dili lalim. Pait kaayo kung ma-in love ta. Mahimot ang corny. Ang atong panglantaw sa unahan, mausab. Kaya na magunggugma. Murag nagbino nga makahubog. Kanya kung mahubog na ka, pataka na lang kag desisyon. Bisan kung mapasakitan ka. Unya, kung balikan ka, mudawat na sad ka kay lagi. In love. Ay, nako. Bisit. Please romantic mo day ka. Pero, tungod siyang pagpasakit na ako, nalimtan na sa dayon ako siya. Ang tanan niya bati nga iyang nabuhat. Moya ko na hunaon pero may aron dali ko makamove on. Ikaw, unsa man ka? Nakamove on na kasi mong ex nga namiya ni mo? Dugay naman ko nakalimot niya. Naningkamot ko nga makalimot tayo ko niya. Mao nga, wa ko mo focus sa kasakit sa mo panagbuhat. Hinoon. Pero, step by step ang ko na pag-move on. Kung mamasin pa ka nga mubalik siya ni mo, musamot nga masakitan ka. Mao nga, ako, idawat tayo na ko nga, di good me para sa usag-usa. Period. May decision ko nga, magsugod dahin ko sa kung bagong kinabuhi nga wa siya. Mao nga, free na ko ron. Happy na ko. May pagdalalaki na lang ko da. Kaya dali raw ka move on. Ikaw, kung makigbalik ni mo yung ex, sa'y buhaton mo? Sagpaong gina ko siya gwaog to, Unya, ako sing hiktan o gipakgoyod sa kong sakyanan samtang magdagan. Kuya, wag ko din mo buwagan. Tinuod bitaw? Sa mga luhang akong giusikan, tungod niya, kinahanglang magbayad siya, no? Tapa, ano ba na kung nakamove on na ka? Bitaw, joke ka, uy. Ang akong pagmahal niya, wa na, erase na. Pero, ang akong kasuko niya, mo'y dili-daling mawa. Mudumot yun ka? Basin? Uy, ngarong sikan matutong oras sa paghisgot sa itong mga ex, uy. Mangaon na lang kata. Sa among kasuod ni Mateo, siya ang nahimo kong sandiganan aron dali ra kong makalimot sa mga kasakit sa kong dughan. Mao nga miuban ko niya sa ilang probinsya. Timing sab nga silingan sila sa akong amiga. Sa tinuod lang, gaan kaayo nga akong buot ni Mateo. Mawa gyud ang akong problema kung siya ang akong ikasulti. Pero gibutangan ko gihapon og boundary ang among kasuod. Kay di na ko gustong masakitan pag-usab. Sorry nga, nadugay ko Okay ra, uy. Karon, naibawon ako nga mura sa day kag babae ko mag-ilis. Mingon na ba ko ni mo nga ako naliad to sa inyo. Digid ka. Nagpagwapo pa manggug kag maayo good, mao na dugay ka. Huy, tingali bis pagdali-dali nimo. Wa na ka maka-toothbrush ha. Mao ginay din ako malimtan. Simunta akong ginhawa. Di ba humot? Humot no? Klaro gid ay nga nag-toothbrush na ka. Usa pa, wide out sa akong mga ngipon. Kay regular kong mag-toothbrush. Para goodbye sa toothpick unique toothpaste every day. Sige na. Humot talagi ka gininhawa. Dali na. Kada ka batag suruyon. Let's go.
Hi, Mateo. Uy, ngayon niyam ka, Tintin. Midoni mo. Sorry kayo, Tin, ha? Di ko makartiman ni mo kay nakapromise ko ni Pilar nga akong isuroy din sa atong dapit. Ay, gawin ko ibuhat ron. Muban na lang ko ninyo. Ganahan masad ko masuroy. Ito, guys. Si Pilar, akong amiga. Pilar, siya si Tintin. Ang akong ex. Hello, Pilar. Sige na, Mateo na. Paano ko ninyo po? Pero basin doon na pa kailangan ka? Or buhatan? Di jud ko busy ay. Okay ra jud nga muuban ko ninyo. Ganahan masag ko mula agruin. Okay. The best yun ang luto ining mga restaurant eh. Bitaw, alam sila magluto ha, in fairness. Mausa ni among paboritong kadanan ni Mateo sa unang panahon. Di ba, Mateo? Maupitaw nga nanambok ko. Kay food trip magod mi permi ining Mateo. Hoy, Mateo, nainamdam ka itong na-petso tas biko nga atong gikaon. Grabe gid eh. Pait talaga ito adlaw ha. Pilar, dadaan nyo na ka aron magkaon sa kasabi ko ni Manang. Imog yung kong impatsyon? Bitaw, joke lang, uy. Ugma, mga untaan ng bikong makaimpatsyo. Todd, unsa pa may gusto nimong buhaton nato ining imong pagbakasyon? Ganahan kong maglaag-laag. Ay, naibaon ako. Ato siyang sa waterfalls, Mateo. Waterfalls? Ang waterfalls din ka nang uyab na ko pa. Dito sa Takagisugot. Nagasinggit man ganit ka sa kalipay at ang lawa, di ba? Ha? Wa ka magtuo nga mo sugutayan ko ni Mano. Waltong misinggit ka. Misinggit ba ko ato? Misinggit ka, uy. Milili man ganit na to ang caretaker kay abing nag-away ta. Todo. Wawa to eh. Wa man ka mawaw, uy. Kay proud man kay ka nga gisugot ka. Naglukso-lukso pa man gani ka. 7 years naman di ang milabay. Sige na, mga tuta. Dili na lang tamo adto, uy. Kay memorable ba ka ninyo ang maong falls? Ano inyo pa magitong addoon dito? Ano inyo pa makong dadoon dito? Alam mo, ipaw ka sa past experience ni Mateo. Ang past is past. Dili na lang tamahan ng waterfalls ninyo. Na, magsigira mo handom sa inyong past dito. Ato na lang ta sa Eco Park. Ado sa mo mag-date dito sa una. Duli, oy. Ang ako ng mga barkadang akong kauban dito man. Kana noon. Excited ka matanaw sa Eco Park ninyo. Gamay na lang ang kuwang nga mainsulto na nako ang ex ni Mateo. Makairita ang iyang batasan. Patagad kayong bayhana. Unya, wa ko malingaw sa akong bakasyon kay naaman siya nga mag-uban-uban namo. Di ra pa pabalibad. Nagduda na hinuon ko nga gusto siyang makigpalik ni Mateo. Ug sa akong kalagot, wa gid nako siya hatagig higayon nga masolo niya si Mateo. Musingit ko kung doon na sila hisgutan nga bahin nilang duha. Ugwa ni malilong sa akong higala. Ala no? Klaro na kayong nagselos ka Excuse me, wa ko magsalos no? Kay wa ko'y katungod nga magsalos. Ako ang bisita din sa inyong dapit. Dapat lang ako ang focus sa tansya ni Mateo o dili ang iyang ex. Pero may pa silang duha. Mga di kalikayan nga ilaning handum mo. Basta. Past is past. Hala? Dili na angay o kayon, uy. Makalagot lang usahay ni Mateo. Konsentidor tayo. Dili gid makabalibad siyang ex
Kung muuban ni namo. Oh my gulay! Uy, na-in-love na akong beshi. Hilom, uy. Kung na lang God, si Mateo ang nasi mong heart karon og pag-ampo diya nga, mahimong kamo, aron doon na kay katungod nga magselos. Pero, unsaon naman lang kung kutobragid si Galang iyang pagtanaw na ko. Oh, kung dalhin silang daan, bitaw. Joke lang. Ay, sa pa may buhato ni mo? Di, dawato ni mo nga, friendzone ka lang. Simple. Maobitaw. Giliw na ko ng uyab-uyab, uy. Nahurot nga akong luha sa una na akong uyab. Dili na ko muusab. Tausan na lang. Ikarbe ng hambog nga nalimtan na nimo ang pas. Unya, siga gisgot og sakit diha. Kibaw ka, girl? Samtang buhi pata, doon na gyud paglaom. Uwa na pasabot nga talang lalaki parehas si mong ex. Tunay mo biya, doon na mo abot, day. Og kung mo desisyon nga kalimtan ng kagahapon, buti pa sabotan na nga aplihan ni mo imong life para sa bagong love life. Klaro kay kaday, nakagusto na ka ni Mateo. Uy, ayaw pa na ha? Daan pagyud ko? Ay, gugma! Dali mahimong mahibaw siya, no? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili paghihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gina na kong buhaton, day. Kana, padayon sa pagpagut sa buwan, I-enjoy na lang ang imong pagka-single. Pero, di magkikalikayan nga ma-inlove ka ni Mateo. Kay, gwapo na, buutan pa. Bisan kung sigurado na ko sa akong gibati para ni Mateo, pero akong gipalabaw ang akong utok. Nahibaw ko nga muubos lang ang pagtanaw ni Mateo nako kung mahibaw siya nga nakagusto ko niya. Mao nga gitaguan na lang nako ang tinuod na akong gibati para niya. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dear IFM, Dear IFM, kinilang ang akong gusto. I see you beside me. It's only a dream, vision of what used to be. The laughter, the sorrow, pictures of time. Muto ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili paghihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gina na kong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili paghihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gina na kong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon.
Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM na. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Wa ko malipay sa akong pagbakasyon uban kang Mateo, mga idol. Kay bisan asa may si Mateo, naagyod si Tintin. Klaro nakaayo sa iyong mga lihok nga nagpatagat kit siya ni Mateo. Kulang na lang nga siya ang manguyab og balik ni Mateo. Samtang ako, nakasaasab. Kaysa akong hunahuna, lami na kaayong tukon si Tintin. Kumusta naman imong bakasyon, Pilar? Nalingaw ra ka? Nalingaw raman, tita. Giati man ba kag maayo ni Mateo? Oh, tita, oy. Nahibaw magkita nga buotan kaayo na as Mateo. Maayo mo ati man. Maubitaw nga ma-misinterpret siya sa uban usahay. Ikaw, Tintin, kuyog ka ba silang pagpanuroy? Yes, tita. Enjoy kayo. Maayo hinoon nga nagtagad na mo si Mateo. Ngawa na mo mag-away. Okay namin si Mateo, tita. O dili kayo okay lang ang among pagtinagdanay. Nagbalik pa yun, me. Uy, inom mong tubig, Pilar. Inom mong tubig. Okay na ako, tita. Unsa ganitong gisulti ni mo, Tintin? Nagkawali namin si Mateo. Nagpanik namin. Mao ba? What ba di kasulti ni Mateo? Wa man. Nahibaw naman ka anang tawhana. Maghilom-hilom raman na. Nangita lang tingali siya gustong time para musulti ni mo, tita.
Sorry ha, Tintin. Pero, wa man ko mag-expect nga magkauli mo sa akong anak. Abi man ko dako og dayo na gitong inyong panagbuwag. Bitaw no? O lagi mo sultis Mateo na ako nga nagkauli na mo. Kadaadlaw ba may nagkita? O wag siya makahisgot bahin ninyo. Huwag nagduwag na makako ninyo? Nangutana lang ko, uy. Okay. Akong dalawa na. Nagkauli namin si Mateo. Wadi ka makakita. Na sweet na kaiming duha. Kani nagplano mi nga ipadayo ng among planong magpakasal. Nga na daing, wa man madayo ng inyong kasal? Kuan, doon na lang may misunderstanding na tumigayo na, pero nagsabot na mi nga kalimtan na ang past. Atoy, gusto ko nga naakit ka sa among kasal, Pilar, ha? Kano sa man iyong kasal? Sa November? Excuse me. February 14 at to sa Valentine's Day, mo na date sa mong kasal. Wala ka mahibaw nga fully book ang tanang simbahan anang adlaw? Kada nga gusto magpakasal ang Valentine's Day? Og ganang nahibaw magang fully book. Nakasway day mo og ang imong ex sa pagpakasal untaw February 14? Aw, mga tingali. Gawa mahina yun inyong kasal kay gibiyaan ka niya. Oo. Tingalig asa na paingon inyong istorya, ha? Tita, wala ni uy. Magid niya mong sinultihan ni Pilar usahay. Mga anak taoy. Bitaw, tita. Mga on na lang taoy. Kalimtan na to ang past. Tungod sa akong nahibawan, gikan kang Tintin nga nagkauli na sila ni Mateo, may desisyon dayon ko nga kalimtan na ako nga akong gibati para ni Mateo. Mao nga, may pauli din ko sa amo. Og dilikay na ko ni Mateo. Bisan unsa na lang ang akong irason, kung iya kong agdahon og pagpangaon. Og kung makigdungan siya pauli na ko, daghan ako grason nga giandam para di gyud mi magkakuyog. Gusto lang na akong protektahan ang akong kasing-kasing. Mao nga, naglikay na ko ni Mateo. Salamat nga ikaw ginakaabis platan. Nganong niaman ka? Pasadlaw na ko. Nganong nialagi ka? Ang sabi ako sa nimo nga gilikayan mo ko nimo. Sa? Wa man. Ayaw pa makakpilar. Lagi kang nausab. Kung manawag ko nimo, di ka mo tubag. Kung mo text ko nimo, di ka mo reply. Naglipog yun ko. Kung unsay akong sa nimo nga mikalit mo kabugnaw. Naiba akong nalikay ka na ako. Busa, soltehi ko kung nga no. Unsa may ako sa nimo eh? Dili mahimo magpaduol pa ko nimo, Mateo. Ha? Nga naman? Kalimti na lang lagi nga amiga ko nimo. Nga no lagi? Dili mahimo makigsuod pa ko nimo. Kinahanglan kalimtan na tika. Nga naman? Unsa may akong sa? Nagkabalik na mo Tintin, di ba? So, dili maayo nga magkuyog-kuyog pa ta. Labi na nga magpakasal na mo. Unsa? Si Tintin ba ang misulti ng mga anak? Oo. Mga dili mahimong mo dot-dot pa ko nimo. Karon nga nagkauli na mo Tintin. Klaro na magkit kaayo nga siya gyud ang imong destiny. Gawas pa. Ikaw rin nagsulti nga kapoy kaayo kung masakitan tungod anang love. Mao nga, ako nalimalik kay nimo. Busa, ayaw na pagpakigigalan ako. Tagisip ko kalinaw kalipay. Ganun may katawa man ka. Mulikay ka na ako, aron di ka masakitan. Gusto ba ko sa kunabati? Ha? Pero sige makagkatawa di ha? Si katawanan. Seryoso ko sa akong desisyon nga dili na makig-amigo ni mo. Busa ayaw kong bugal-bugali. Sorry. Pero
Nalipay lang ko sa kong nabati. Gikan nimo. Nga malikay ka na ko kay gisakitan ka nga magpakasal, Miss Tintin. Ayaw pagkatawa, sa man ka! Ay, sorry. Bitaw. Seryoso. Usara ang gusto kong mabati ika ni Moron. Ha? Tubagal lang ko. Unsa may gibati ni mo para nako? Kanang tinuod. Kuan. Sige na. Pabati ako kung unsa imong gibati para nako. Hoy, babae ko. Dili na ako mahimong isulti ni mo, no? Hindi ka makahimo pagsulti nga mahal ko ni mo. Tubag ako. Mahal ko ni mo, o dili? Oo, mahalti ka. Mahalti ka. Pero dili mahimo nga magpadayon ng pagbatia. Kaslunon na ka. Kailangan lang... Mo nang gusto kong mabati ka ni mo. Nga mahal ko ni mo. Tungod kay dili tinuod nga magpakasal, Miss Tintin. Unsa? Sa diyang misulti ko ni mo nga nakamove on ako. Gikan sa toxic na mo relasyon ni Tintin. Buti pasabot ini nga bisan gamay. Wala ko'y kipati para niya. O wala ko'y plano nga balikan siya. Nganong karon pa man ni mo isulti na ako. Unsa man ako magsulti ni mo nga. Naglikay-likay naman ka na ako. Pero nga lagi mo makamusulti na ako sa una pa. Kuan. Gusto lang ako ipahilo na nga mong panagbuwag ni Tintin. Kanang klaro nga closure. Dili ko gusto nga magunaw na ka nga panakit butas ka lang ni Tintin. Gusto ko nga magsugod og bagong relasyon uban nimo nga wa nay Tintin nga magsamok-samok pa. Ansaman. Kita na? Klaro nga una ko panguyab. Okay. Sige. Pilar, pwede ba manguyab niyo mo? Sige. Pero, pangandam na lang daan ha. Kay lisod-lisoron tagyot ka. Tuod man, seryoso gyud nga nanguyab si Mateo nako. Pero, usa ka semana pa lang gani nga nanguyab siya nako. Ako din siyang gisugot. Natural, nag-uros-uros na gudaan ang akong gibati para niya. Ug kang Mateo lang nako ni na-feel ang tinuod nga mura kong prinsesa sa iyang kinabuhi. Nahibaw siya sa tanan nga akong gusto ug di nako gusto. Happy birthday, Bishi! Thank you! Thank you, ha! Mayo kay mitungagid ka. Makigbungol lagi ang tako ni mo. Di na may tabo, oy. Makinig ko makig-date sa kong BF tungod ni mo. Uy, hay mo rin mong Prince Charming. Nagsulti pa sila sa mama. So, natuman na rin mong damgo, magkauyab ka gwapo na, puutan pa. Taas na imong buket. Wow! Congrats sa new love life, ha? Huy, karasama ng kasal. Wa pa ko may baw, uy. Wa pa maghisgot si Mateo bahin, ana. Oh, ikaw na i-propose niya. Hilong diha. Kauwaw ka, ana, no? Ang babae gid mo mo propose. Uy, ako gyud. Ano mauwaw man ka? Aw, bahala ka. May luganig balik si Mateo ni atong Tintin. Ha? Hilak na sad ka. May saad na siya nga dili ko niya pahilakon. Promise?
Kumusta? Aw ni, nag-anto sa kagwapa sa bayot. Matiyo. Ay! Huy, pingigin akong besh, ha? Kay pinangga kanina ko. Bugnoon kiti ka ba kung imo ni pahilakon? Pinanggaan ako sa Pilar, oy. Pilar? Huh? Klaro lang, ha? Tuwad, Birds. Enjoy lang ako na dito ka. Kay may sultihan pa mi si Pilar. Love, dali. At ito sa garden. Mateo, ang ganun nagpalain ta, uy. Mangitaon niya ako kung mga bisita. Pilar, naibaw na magiging kang mahalti ka, di ba? Oo. May ipangutan na ako ni mo. Unsa man na? Will you marry me? O, sabi lang ipangutana mo? Kaklaro na ito pagkasulti, ha? Basta. O, sabi palihugay mo gisulti, please. Will you marry me, Pilar? Yes! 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 Salamat. Pero, tinuod ko na yung mag-isulti. Basin prank lang, no? Ang dawa tayo na ni Sing-Sing. Aram mo to, ka nga di ni prank ako, Oh, thank you. Thank you, Sab nga. Huwag kang balibad. Ang love mantika. Balibad ay ko. Pero, may request lang ko ni mo. Unsa man na? Mauti akong gusto ba nga? Kung magpakasal ta, at aning iatol sa umaabot nga Valentine's Day. Sige na, please. Unsa? Pero, nganong ganahan mo ka ng pizza, ha? Murag lisod mo na. Daghamang magpakasal nga. Wa lang. Ganahan lang ko pasuyaon ng imong ex. Kay ganahan magulunta to siya nga February 14 unta mo magpakasal. Pero, damgo na dito niya. Di na kinala magselos ka ni Tintin. O, ni Bisang Kinsa. Tungod kay Bisan unsa pa'y mahitabo. Ikaw lang ang akong mahalon. Ugwa nilain pa. I really think that we could make it good. Kama sa panultihon, nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae mo ay muunag sulti siyang gibati nga tos lalaki. Never gid na akong buhaton, day. The Pilar Story. #Dear IFM Destiny. Kauban ang ACS og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mutuo ka ba sa panultihon? Nga kun kamo gyud? Siyempre, babae ko. Bisan niya na ta sa modernong panahon. Dili pagihapon angayan nga ang babae. Sa tinuod lang, joke lang akong gisulti nga iatul gid nako ang among kasal sa Feb 14. Ganahan lang gyud kong mubaw sa pagpamakak ni Tintin nako. Tuod man, nagpakasal mi ni Mateo ni adtong September 20, 2024. Hangtod karon, makilig gihapon ko nga maghuna-huna sa musugilanon. Ug dako kayo nga akong pasalamat sa Ginoo nga gihatagan ko niyag bana nga gwapo na. Puutan pagid kaayo. Wa ko magtuo nga si Mateo gidi ay ang akong destiny. Dinhi na lang kukuto mga idol ug daghang salamat. Inyong suking tigpaminaw,
Pilar. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dear IFM, I hugod. Matud pa nila, nga kun kamo gyud. Maong bisan kinsa o unsa pa ang mga pagsulay nga inyong masugatan, kamo gyud gihapon sa katapusan. The Pilar Story. Giatagan og kinabuhi ning musunod. Sa papel ni Pilar, Jelly Haka, Mateo, Jeffrey Gabonada, Tintin, Marites Albores, Ferdy, Alduin Nacorda, Mama, Carol Marie Hikain. Sa panulat nila ni Arlene Villarmino o Generica Vidal. Sa direksyon ni Teresa Terol. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Graphic design, Kenneth Rimulano. Dear IFM. FM drama has never sounded better. Dear IFM. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Choose University of Cebu and be guaranteed with a secured future. Enroll in Bachelor of Science in Computer Science with specialization in Artificial Intelligence. At UC, you get more value to your money's worth. Tara na! Sa UC na ta! For more information, visit our website at www.uc.edu.ph. Enrollment is ongoing. Classes start on August 4. Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. It's the best part of the day! Pahinga sa Eurotex that you can lean on. Pagaling sa Eurotex that you can lean on. Panaginip sa Eurotex that you can lean on. Ano mang pangarap mong trip, Eurotex is the foam brand you can lean on. Trusted by Philippine Orthopedic Association at trusted ng buong nation since 1968. Pagising ako sa Eurotex that you can lean on. Para good mood, Eurotex, the sleep specialist. Ako si Rona Almonia, 46 years old, taga Cagayan de Oro. MX3 believer for 7 years. Tungod sa akong love sa music, maong nahimo kong radio DJ. Maski nga challenging ang mag-istorya o bila ka oras, inspired gihapon ko. Kauban ang MX3 capsule nga naay alpha, beta o gamma nutrients. Kauban ang tama nga pagkaon o exercise. For me, MX3 is like music. It brightens my mood and soothes my soul. Maong sa MX3, diri ko bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, tested and proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! It's time to supercharge your savings at the Metro Appliance Blast Sale. Running from July 25 to September 7. Score up to 50% off on selected appliances and electronics. And with up to 12 months installment using major credit cards, MRC card holders. There's an exclusive treat for you. A minimum single receipt purchase of 10,000 pesos at the appliances and electronics department and get a Caribbean electric glass kettle 1.7 liter for 199 peso. Valid from Fridays to Sundays only. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 228674 Series of 2025. Extra strong? Tikman na ang Leon Extra Strong Beer. Bangis ng sarap, bangis ng kagat, at 7% ABV. Ako si Gerald Anderson. Tara na at tikman ang bangis ng Leon Extra Strong Beer. For
only 35 pesos SRP for 330 ml at 60 pesos SRP for 500 ml in can. Drink responsibly. Camel soy sauce, Camel soy sauce, alang sa special mong sudan. Camel soy sauce. Camel, sukang puti, sa sunuan mo palami. Camel, sukang puti, anita na ang sekreto, ang sekreto. Nganong atong pilion ng Vitalangs capsule, sangkap kini sa mga bitamina ug natural nga sagol, vitamins A, D3, E ug zinc, alang sa likon nga immune system, Korean ginseng ug chlorella aron makafunction ug maayo ang lungs, B vitamins, iron ug folic acid alang sa pag-atiman aron himsog, ug powerful antioxidants para protektahan ang imong lungs ug baga. Mag-inom og Vitalangs capsule. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Idol! Tuhod! Siko! Hawa! Kung ang sakit sa lutahan kanunay nga usa ka palasanon, di mailhan ka na sa arthritis o joint deterioration. Kasagaran kung magkaedad na ka, kinahanglan kini og kusog og paglahutay aron makagunit, mahimo ka na ni Artrisin. May under nature type 2 collagen at methyl sulfonyl methane nga makatabang sa pagpanalipod sa hiniusang kahimsog sa atong lutahan. Make the right move. Inuma ang Artrisin adlaw-adlaw. Mapalit ang Artrisin sa mga nagunang butika sa nasod. Importante nga pahinumdom ang Artrisin dili usa ka tambal ug dili angay gamiton sa pagtambal sa bisan usang matang sa sakit. Kami nga mga higala, permi ganado sa among trabaho. Ganado! Sa among pamilya. Ganado! Ug syempre, basta good times ang hisgutan. Ganado! Ang mga selebrasyon kauban ng higala, talagsaon ra kay na. Basta na ay moderation, healthy lifestyle, ug Liverade. Ang Liverade kay na ay silimarin na pwedeng makatabang sa himsog nga atay. Adlaw-adlaw may nagainom og Liverade, tungod kami ay ganado sa kahimsog! Liverade, it's Liver Lover, boys! Importante nga pahinumdom ang Liverade dili usa ka tambal ug dili angay gamiton sa pagtambal sa bisan unsang matang sa sakit. Tabang sa pagpanalipod ug pagpauswag sa kahimsog sa atay. Liverade Silimarin Capsule. Anaa sa nagunang mga butika nga dool sa inyong lugar. Nangangati at mapahong paa? Mag-Guava Soap with tea tree oil. Ito ay may antiviral, antifungal, antiseptic at moisturizing properties. Guava Soap with tea tree oil. Bili na sa mga butika. Nibalik na ang pinakauna nga kape nga na ay vitamin D3. Karon, Vita D Plus Coffee Mix na ay reishi mushroom ug mangosteen fruit extract pa. Ang healthy nga kape og humot ug lami kaayo. Vita D Plus Coffee Mix. May kape na ka, may vitamin D3 pa ka. Mapalit sa mga butika. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Idol! Ako si Monette Ibahinting, 23 years old, nagapuyo sa Hipodromo, Cebu City. Sa ko ka Service Associate na gamit sa ImmuniPlus for more than a year na. Ang benefits na nahatag ni ImmuniPlus kung mag-work ko kay kung mukarat akong tutunan, mamawra jud ako madali-dali og kuha og inom ang ImmuniPlus. Mo rekomendar ko sa ImmuniPlus kay gawas nga daghan siya benefits na makuha, makarelax ang ImmuniPlus. ImmuniPlus, wellness every day. ImmuniPlus, plus, drink it up for strong immunity. ImmuniPlus, plus, sa umaga, hapon at gabi. ImmuniPlus, plus, you know it's perfect for you and me. ImmuniPlus traditional herbal drink with proper diet and exercise. Para sa malimpyo nga dugo, DTX 500. Para sa himsog natay, DTX 500. Suno sa mga eksperto, ang DTX 500 ang adunay pinakataas nga antioxidant nga makaayo ug magalimpyo sa tay. DTX 500 napamatud-an na sa mga eksperto. Testingin ninyo. DTX 500 mabalit sa pinakadul nga butika sa inyong lugar. DTX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit-sakit. Pagkadungog na ko sa radyo, naay DTX 500. Ako gitry og duha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kaya kong pamati. Epektibo kayong DTX 500. DTX 500 mabali sa mga butika. Puhag-hagard kakatipid? Try Cream Silk 2-Wash Bag. Nourish your hair with vitamins for just 5 pesos per wash. Based on SRP. Afford araw-arawin ang straight and smooth hair with Cream Silk 2-Wash Bag. Cream Silk. Use Cream Silk Vitamin Boost Conditioner every day.
Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ay! Balita! Swertres ug Lotto Results! Idol! Swertres Result, alas 2. 4. 9. 6. Idol! Nakaigo ba? Tawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Ang mohatag og kolor sa inyong kahaponon, ang Kulay Duo, Kulas ug Aiko. 93.9 IFM. Mapugan pa ni mga idol. Yes, na oras alas 2:25 na mga idol ha. Nya, musta. Kids ang may mga nakarelate sa story. Aha. Tapos i-check mga idol ha. Okay. Kids ang may nakarelate sa story ni Pilar o ni Ferdy. Don't touch my Ferdy. Okay, sige. So, kita mo na mga idol. Basta bitaw mga idol ang panahon o ang kahigayunan na gid bitaw mga idol ang mo drive or magbuot bitaw mga idol kung asa mo kung kinsa inyong tagbuon mga idol. Paksit jud kay mga idol. Paksit. Nakoy barkada na mga idol nga. College sila mga idol, sila nya nagkabuwag sila mga idol nya. Nagdahom na gid sila mga idol nga wala na gid ba kay ang usa na minyo ana ba. Ang usa na Pel Paris mga idol. Nan karon mga idol after pila ka years mga idol abot bitaw sila mga idol. Wala na tuyo ha. Ana, dayon mo na to. Dahil ako ipangutan akong barkada na sila. So, naapa man gano'n magyapon ang feelings mga idol mo to nga nagmuling ibalik sila. Sana all! Anak mga idol ba? Inana ba? Kaya, usahay ingon ka mga idol ba nga? Kulba, kuyawan, no? Ano ba? Kan usahay, dili mo ma-explain. I know, na ubang mga idol diha nga nakarelate sa story ni Pilar o ni Ferdy mga idol. Normal mga idol nga naa ka na mga ex mga idol. Mga paningkamutan gid mga idol nga ilugon jud ka mga idol. Especially kung nakita bitaw sa inyong ex mga idol nga murag dako inig chance da nga kani magbalik ning duha. Buhaton ang tanan mga idol. Buhaton ang tanan basta lang magkabuwag mong duha mga idol. Pero kung nakaila na gid mga idol sa usag-usa o niya ang inyong pundasyon sa gugma mga idol gahi pa sa siminto mga idol bisan pag unsa pa kakusog sa bagyo nga moabot sa inyong relasyon duha mga idol as long as ang inyong gugma o pagsalig sa usag-usa lig-on kay mga idol mura na siya og kawayan mga idol nga magpa musway-sway o English. Yun ra mga idol. Ako na magpaling-paling ra pero di gina mabali mga idol. Mura na siya mga idol. Tanawa ko ng kawayan mga idol. Kanang kawayan nga kanang ayos sa tong kawayan nga gihimo ng barbecue stick. Bali ba gina kanang kawayan ba nga napas punuan ba? Sa unsa pa na mga idol kakusog sa bagyo mga idol magsayo-sayo siya mga idol. Atong gitawag og dancing in the wind. Wow! So mo nagyapon na mga idol. Sa gugma og relasyon mga idol. As long as you trust each other mga idol and kailagid mo mga idol sa usag-usa inyohang gugma og sa pagsalig lig-on kay mga idol inyo ra nang sayaw-sayawan ang mga bagyo or mga problema or mga pagsuway nga inyong pasugatan mga idol sa inyohang panagkuyog sa tibok ninyong kinabuhi mga idol. Di ba? Kung musayaw mga idol og couple mo di ba, kung sayaw mo og sweet.
Or musaya mo og cha-cha. Or musaya mo og boogie. Inanaragya po na mga idol. Inanaragya po na mga idol sa kinabuhi mga idol, especially sa gugma o sa relasyon mga idol. Klase-klase nga mga trials or mga challenges ang inyong masugatan mga idol, na klase-klase. So na ay muna akong example mga idol, klase-klase nga mga pagsuway. Muna po na sa kung sasayaw po mga idol, lain na cha-cha, na boogie, na tango, na ay waltz, na ay foxtrot, ana mga idol. As long as kabong duha mga idol, kanang kabong duha mga idol, salig mo sa usag-usa. Igsayaw ninyo mga idol, as long as nisalig ka sa imong partner, imong partner po nisalig po nimo mga idol, inyo yung ma-perform mga idol ang inyong mga routine sa nagkadaiya nga mga sayaw nga inyong gipraktisan mga idol. Kay tungod nganong nakayong mga nga nagipraktisan, it is because nagkaila naman mo niya, nagkaila na naman mong duha mga idol, nagbalik naman mo mga idol for the second time around. Ano ba? Napayuban mga idol nga, napayuban mga idol nga, napayuban mga idol nga, pakaingon ka nga, kani gud siguro siya, na uban nga, wala nagbuwag, niya, mortgage, imo nakita, moogid imuhang first, niya, siya pod, maupod ikaw pod ang first mga idol, kaya tungod, nakita, ninyong duha mga idol nga mao na gyud bayhana, mao na gyud lakiha mga idol. Ako gusto ikauban sa akong tibuok nga kinabuhi mga idol. Inana ra mga idol. Loy, so mo shout out sa tabi kadali mga idol be. Atay shout out ato mga viewers dali be. By the way sa mga nagawat sa Swertres result 49 ay buot las. Usa to i-double check mga idol be para di ta mapaksit ri. 496 mga idol. Okay, pili gyapon or nakadaog mga idol. Sige, have 496. Atong tan-awon ato mga viewers dali be, ubay buhol ra ba ni. Atong ipang shoutout kadali ha, okay. Shoutout ni Magdalena Tolomia Refe. Okay. Sing Alman Albert. Okay. Flor A. Basok, Daisy Cabrera, Chariding Lasa mga idol. And sa atong mga viewers, we've got 19,000 viewers right now mga idol, still counting. Okay. So muna siya mga idol. So, na yung mga nang text dire ato sa limang basahan ni mga nang text dire. Ang uban dire, kuan man rin mga ipang text mga idol. Sorry, wrong send. Okay, go. Ako mga idol, kaya mo gutay pa Gcash or mga idol, no? Because wala pa na akong dear mga idol. Yeah. But anyways, muna siya. So, sa mga nakarelate sa story ni Pilar mga idol o ni Ferdy, as long as malipayon mo sa usag-usa, as long as you trust each other mga idol, and then ituo ka mga idol sa nga siya na good ang right guy, siya po ang right girl. So, what's the point mga idol of kana bitang magbinuang pagka mga idol sa imuhang partner nga imo na ba rin nakita mga idol nga kanang mao na gini siya ang ako ang gusto nga laki or gusto nga babae nga ako ikauban, og mo sa ni akong gusto nga lalaki nga mahimong amahan sa akong mga anak, mo sa ni akong gusto nga babae nga mahimong inahan sa akong mga anak mga idol. So what's the point mga idol nga mangita og gaglain? O di ba? So kung nangita kag lain, so wala pa rin kada kontento. Diba? Dili na siya sudan mga idol nga mapulan ka mga idol kay tungod basta ang gugma mga idol. Matod ba sa barkada? Actually, wa pa jud ko idea ani ha. Di ko ka. Actually, nagpatabang gyud ko mga barkada kay wala pa ba ako tubaga sa akong dear mga idol. So mo na ako jud idea. Inusinti pa jud kay imong kulas dito mga idol. So mo na mga idol, bona nga. Matod pa sa barkada mga idol nga as long as kuan mga idol, as long as you're happy sa inyong relationship duha. So what's the point mga idol nga magbinuang pa jud ka mga idol para lang gid mo try og lain nga kuan ano ba or ganalan jud nga masakitan nimo ang kadang tawhana nga nagtuo ka nga mo na gyud na ang imuhang right guy or right girl nga ikauban sa kuan sa tibok nimo nga kinabuhi, di ba? That's it. Once ra ba mga idol nga mansahan ang ilahang pagsalig sa usag-usa, bisan pa og unsa pa nga pawagtang sa mansa mga idol, di na gina mga idol.
Example, ang puti nga panapton kung mamansahan gina mga idol na na siya mga kuan mga idol, mga lakra or mga lama gyapon mga idol sa mga mansa aslo. Pero kung ganahan juga nga imujung tangtangon ng mansa pero ang panapton matago na mga idol, mura gyapon na sa gugma mga idol. So kung for example na yes imong i-win back nimo siya sa iyang pagsalig pero tanduguno na kayo mga idol kay nakasala naman ka, mura gyapon na mga idol. Okay, shout out ko no Jeneline Cabahar, shout out ko sa kong ate Amena baby nag-cleaning sa akong tiil. Okay, tarong ko naglugit ang ingron. Oh, ari gyud isulti sa ON. Okay ba ya? Okay. Okay. So, mo na siya mga idol. So karon atong at nga mga idol unsa ang atong color. Karong hapuna mga idol sa istorya ni Pilar. Okay, mobalik ko mga idol. Ikaw man yung mga pahinamdom oras sa IFM alas 2:35 na. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Serbisyong tinuod produktong garantisado sayon ka istorya ug daghang ikatambag. Nay Uno Plus nga kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad nga imong masaligan. Serbisyong swak sa imo. Bisitahan lang sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad nga imong masaligan. Serbisyong suwak sa imo. Bisitaha lang sa Uno Plus Facebook page. Prostate cancer, ang delikado ug mamatay ni nga sakit nga cancer sa mga lalaki. Mag Life Extension Vitamin D3 na mo. Rekomendado sa mga medical doctors. Aprobado sa FDA Philippines ug FDA USA. Suklan nato ang prostate cancer. Mapalit sa mga butika. Ang mahugaw nga colon na makadaot sa lawas. Dako mahinabo nga mahilo ka og sa kadangatan mag-develop ini sa colon cancer kung ato pasagdan ang large intestine. Ang hugaw nga colon ang pinakauna nga silent killer. Ang kamatayon magsugod sa colon. Mag-inom sang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Ug para sa mas maayo nga resulta ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Lisod po kawon, luyahon ug kuwang sa energy si baby. Hatagi kini og D3 syrup for kids every day. Aron lagsik ug happy si baby. Mahimo sa edad nga usa ka tuig hangtod sa 16. Sa D3 syrup, protektado si baby. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summit Natural Drinking Water. Rise to the summit. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Araw-araw, MX3 para MX Extraordinary with alphabet
I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be extraordinary with MX3. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labatan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati-virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tana, kuyog tangat to sunod eskina sa Albertos. Unahan sa plaza, kani ato karon, hangtod umwapuhon. Way mausap kun sa panagigalaay. Simple lang, way arte, way mangilad, way magpatagad. Sa Mas Albertos Pizza ang barkada ta. Maghatag na to, kalipay kanunay. Kami ang bandang Missing Filimon. Mag Albertos Pizza na tabay. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Said, 57 years old. Pinalaboratory po ako. Then nalaman ko na meron akong diabetes. Nagpapasalamat kami kasi natulungan niya mister ko na bumaba yung sugar. Then gumaling yung yung sugat niya. As in, naghilom na yung sugat niya. Nagkasakit siya na akala ko rin mawawala na siya. Kaya super pasalamat ko sa Life Extension Vitamin D3. Thank you so much. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kalami magkape, pero dapat good ang kape nimo healthy. Parehasan ning Vita D Plus Coffee Mix. Nibalik na ang imong paborito nga pinakauna nga kape nga na ay vitamin D3, reishi mushroom ug mangosteen fruit extract. Aromatic na ug lami pa. Pwede jud ni siya sa mga naay diabetes. Vita D Plus Coffee Mix. May kape na ka? Na ay vitamin D3 pa ka. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Welcome to our reunion. Uy, Day, nidaot lagi ka. Dili ka na bloated o dili na constipated ni mong naong. Tungod
Tungod na sa Super Fiber. Super Fiber. Super Fiber. Super Fiber. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics ug alkaline food. Lowers cholesterol levels, helps control blood sugar levels, normalize bowel movement ug immunity booster, and prevents colorectal cancer. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkalibang, Super Fiber. Mapalit sa mga butika. The original Koi Herbal Capsule. Ako si Rosaldita Harantilla, di nagpuyo sa Barangay Tinago, 61 years old. Naakuy ka ng goiter, niya ka ng anal ang doktor na operahan niya, wala man tayo kwarta. Painom ko sa kong banaan ng Koi, sa katulong sa kaadlaw. Mura to, ang akong giinom, hantod na, nawala rin yun nakapadayon ang goiter sa akong liog. Wala na ibukol ba? Wala na. Wala na jud, wala na ko'y pamati. Daghan kaayong salamat sa Koi nga, salamat. Original Koi Herbal Capsule. Kalamri na lang ba sa kinabuhi ni Linda? Uy, nagsige na lang man ni siya glaag. Labihan na ka-successful sa kinabuhi. Unsaon na laman ko aniwa pa man ko'y nakabuot. Dili pa ulahi ang tanan para kanimo. Ayaw ikumparay mong kinabuhi sa uban. Labi na og sa social media lang ka nagabase. Importante, muliho ka sa kinabuhi. Sa gagmay nga lakang nimo kada adlaw, dako na naog agi sa pipila ka bulan. Buhata ang mga butang nga makatabang para kanimo. Ayaw kalimta ang proper diet, exercise, EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule o EXL Coffee Mix 17-in-1. Mao kaniya mga partner nimo aron makabot ang optimum health para ready ka sa mga bagtik na pagsubok nga moabot sa imong kinabuhi. May buhay sa makabuhay! Sis, ganda ng hair. Naka-Empress. Impressively smooth, shiny, and healthy with regular use. Naka-Empress? Nakaka-impress. Try mo na, sis. Be an Empress. For impressive hair, Empress Shampoo with regular use. Empress Shampoo for impressive hair. 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! Idol! Kojitsu, celebrity, ang sagot sa gandang hanap mo. Kutis mo'y kikinis sa celebrity. Kojitsu, nakakasilaw kung kay pagmamasdan. Celebrity Kojic ang sabong tunay. Gandang magkakamit sa set celebrity Kojic Sis, gisapot lagi ka. Period ni mo sa. I'm not in the mood. Unsay gamit ni mo nga napkin? Ha? Why man? Unsay labot? Sis, kita ka nga stress-free ko if na period. Kay gamit na ko ang #1 feminine pad. Ha? Short or long period, night use or overnight use, pwede put for everyday use. Kay naasad ang Sisters Panty Liner. I can rely on this jud, sis. Makatabang para ma-manage ang sapot. Mauna ang Sisters. Kaya ba sa Sisters napkin ang heavily flow na tong mga girls? Kaya kaayo. Para pud sa everyday comfort, naa ang Sisters Panty Liner. Sis, asa naman ka? Salamat kayo, sis, ha? Sisters napkin raman din tubag sa ko ang sapot. Uy, aris ako, ha? Nag-text na akong uyab. Mag-date na mi. Okay na kayo ko kay naamay Sisters napkin. Sisters Sanitary Napkin. Hygienic, safe, ultra-wide, comfy, and breathable. The #1 feminine pad. Available in Mercury Drug nationwide and other leading drug stores sa supermarkets and grocery stores. Sa adlaw-adlaw nato nga pag-inom og DTX 500, makatabang kini sa pagtunaw sa LDL o bad cholesterol nga mao ang hinundan og responsable sa pagbara sa atong mga ugat. Kayan ang pagtaas sa bad cholesterol. Batasanon nato ang pag-inom og DTX 500. Highly recommended sa mga eksperto. DTX 500. Mapalit sa mga butika. DTX 500. Ako si Annabel. As kayo ako cholesterol level nasa 200 plus. Akong gisulayan inom og DTX 500. Halos tanan akong silingan ga DTX 500. Nag-inom ko 3 capsules a day. Sa usa ka bulan pagpa-check up na ako, nag 100 na lang. DTX 500. Mapalit sa mga butika. White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven nga makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 93.9 IFM. Mapugnan pa ni! Idol! It's the best part of the day. Pahinga sa Eurotex that you can lean on. Pagaling sa Eurotex that you can lean on. Panaginip sa Eurotex that you can lean on. Ano mang pangarap mong trip, Eurotex is the foam brand you can lean on. Trusted by Philippine Orthopedic Association at trusted ng buong nation since 1968. Pagising ako sa Eurotex that you can lean on. Para good mood, Eurotex, the sleep specialist. Ako si Jay Failanga, 38 years old, usa ka makeup artist diri sa Cebu City. Believe ang akong isuon sa akong pagkabot sa akong pagka-makeup artist. Wa ba siya masayod, mas believe ko niya sa pag-amping niya sa iyang panglawas. Mauna kung ga MX3 capsule siya. MX3 capsule sa pud na akong gigamit, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. I feel inspired to work every day. Makita na ninyo sa beautiful faces sa akong mga client. Life is beautiful with MX3. Diri ko believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3 capsule helps avoid pain discomfort. Iwas sa sakit. Get ready to glow this July at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair. Unlock your radiance is here. Don't miss out on exclusive freebies for MRC members this July 1 to 31. Band a minimum of 800 pesos in a single receipt and receive one Save Your Select liquid hand soap 500 ml. Choose from sweet pea, green tea and aloe, shea butter, or cucumber melon variants. Spend at least 1,000 pesos in a single receipt and get free golf umbrella or a half moon shoulder bag for DTI Fair Trade permit number FTEB 228669 series of 2025. Camel soy sauce, Camel soy sauce, alang sa special mong sudan. Camel soy sauce. Camel, sukang puti, sa sunuan mo palami. Camel, sukang puti, anita na ang sekreto, sa lami. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan, naa sa Dear IFM. Ang muhatag og kolor sa inyong kahaponon, ang Kulay Duo, Kulas ug Aiko. 93.9 IFM. Mapukan pa ni. Mga idol, itong oras alas 2:51 na mga idol. O niya, di na ito nilang-ilangayon mga idol, kaya naabot na. Lahi na dyan. Lahi na gini basta karanging bakasyon. Mabungol-bungol pa. Di ba maminaw, Mga idol! I'm sorry. The cellphone stand. I have it right. Mabungol-bungol, okay. Yes, how are you doing? Nabalipay lagi ka, no? Wala, bisa. Naabot na ba? Okay. Lahir lagi sa gikag bakasyon. Bitaw, oy. Sana all, oy. Kung ando, mga kalakaw nga kalit-kalit ba? Bitaw. Okay, da. Do natin mga listeners from Tagbilaran City. Okay. Sila ni Ma'am Kuandia, sila si Ma'am katungong sa Kuan, sa sana. Sa Pier. Sila si Sir J. And Ma'am Daisy, manata to ang ihang Kuan. Salamat kay niyo diha sa mga taga Panglao. Di rin kagbuhol diya? Dahil listeners sa Panglao do eh. So di rin kagbuhol diya? Ha? Di rin kagbuhol? Sabi nung ka sa runda. Wala, oy. Wala. Ako mga barkada na ama po siya. Marag ikaw ma. Bitaw, salamat kayo. Sige na, mga time. Bitaw, ako may sunod. Mga idol, so, ang musunod mga idol, Idol Clint o si Idol Tony para sa IFM Balita sa Hapon mga idol. Okay? And then, sa ihapong love tick ni Idol Clint mga idol. Yung atong color mga idol kay purple green. Masay meaning na do. Ang purple mga idol, nagsimbolo og destiny. O niya, ang green, nagsimbolo og new beginning mga idol. So, kung makita ninyo mga idol for the second time around mga idol, ang inyong destiny. Of course, and then magkasinabot punduha nga mag inyong usbon pagmugna og
another round o nga gugma mga idol. Of course, inyong kalimtan na ito mga kaagi ninyo mga idol, especially nga siya gyud ang gipitik sa imuhang kasing-kasing mga idol. Grab the chance mga idol nga ipakita mga idol ang tinuray gyud nga gugma sa usag-usa kay ang kanang tsansa mga idol panalagsara kay na mo abot mga idol sa ikaduha nga higayon. Panalagsara kay na mo abot mga idol nga mag-abot pa mo balik mga idol sa kadaghang tao dire sa kalibutan. Kung di gyud kamo mag-abot, kung di gyud para kamong duha mga idol, dili gyud mo magkasugat mga idol. Pero bisan pa og ikaw nakas North Pole ang imuhang pares sa South Pole, abuton gyapon mo ari sa equator. Wow! Wala lang gitsi nila latitudinal mga idol. Hello, ay history man kay bitaw mga idol. Ana mga idol. As long as you're sure sa imuhang gugma niya, sure po siya nimo. So, why not start a new beginning mga idol? So sa mga nakadawat sa second chance nga magkakita sa inyong destiny gid mga idol, congratulations inyo mga idol. I hope I know nga malipayon mo mga idol kay mura ba dayon ba abigin ako di na ta magkasugat pa or magkabalik duha pero gitagbo tang duha pag usab. So dili na to balikon ang mga sayop nga nabuhat ato katong kaniadto pa kay gitagbo ta sa panahon o sa kagayunan. So kabaw na ta og unsay sayop nga ato nabuhat sa una di nato na usbon kay tungod gimahal ato ang usag-usa. Nara mga idol. Wala ang color kay purple, green mga idol. Ano ka idol Clint? Why are you smiling? Sige, tadlo. Ako barkada. Ako barkada.